Genesis chapter 6 versikulo 1 paingon sa 21. Ang pagkadautan sa katawhan. Niadtong panahon na daghan na ang mga tawo sa kalibutan ug may mga anak silang babayi. Nakita sa pipila ka langitnong mga binuhat nga maanyag ang mga babayi. Busa gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya ang Ginoo miingon, dili ko tugutan ang tawo nga mabuhi hangtod sa kahangturan, kay tawo lamang siya. Sukad karon, kutob ra gayud sa 120 ka tuig ang ilang kinabuhi. Niadtong mga adlaw ug bisan pa gani sa misunod nga panahon, dihay mga higante sa kalibutan. Mga anak sila sa mga babaye nga sama nato ug sa mga langitnong binuhat. Sila mao ang mga bayani ug mga bantugang tawo sa karaang panahon. Sa pagakita sa Ginoo nga labihan kadautan ang mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang ngil-ad ang ilang gihunahuna, nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo ug gibutang sa kalibutan. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam, kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Naghimo si Noe og arka. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe. 3 ang iyang anak, si Sem, si Ham ug si Japhet. Matarong nga tawo si Noe ug siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona, kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Apan ang uban daotan atubangan sa Dios ug midagsang ang ilang pagkadautan sa tibuok kalibutan. Gitanaw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngil-ad kini kay dautan man kaayo ang mga tawo. Ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tawo. Puuhon ko sila sa hingpit, kay ilang gipadagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Busa paghimog arka sa kahoy nga gopher. Buhati kinig mga lawak ug bulitig apog ang sulod ug ang gawas niini. Ang gitas-o niini 133 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. Buhati kinig atop ug palabwa kini og 44 ka sentimetros sa mga daplin niini. Himua ang arka nga 3 ka andana ug buhatig pultahan sa kilid niini. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat, ang tanan mga matay. Apan magbuhat ako kasabutan, tali kanimo ug kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak, ug sa ilang mga asawa, ug pagdalaglaki ug bayi sa tanang matang sa mga mananap, ug sa matag-matang sa mga langgam aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon ug tipigi kini aron inyong makaon ug makaon usab sa mga mananap. Gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya.